Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. O karon sa sumpay ni nagapostang sugilanon, anino sa kagahapon. Oh, siya na yung inahan sa akong apo. Ang babae nga may biya, nimo kaniya to. How can I not know you? Ikauban ka magkausa kay gayon ni Diyos sa among resort. Sir, Langga. Dali na yung ngihi ka bang kahadal ili ubanan ta ka. Tara. So, you're back. sir, Ano, ibiyaan ka na ba ni Diyos? Ug mibalik ka sa akong anak, kay wa ka nilaing kapaingnan. Or you just know nga, kwartaan o si Dave, hinungdan nga mibalik ka. dili. Dili ka na hinungdan. Whatever the reason, maybe. Wa ko'y gusto ni mo alang sa akong anak. Sir, Tay, excuse me. Mugawasan ako, Dave. tay, dili ko to ang isulti. Wa ko'y gusto niya para ni mo. Ayun na si Jenny. Siya nga kung gusto para ni mo, anak. Susag ka disinting babae. Si Jenny. Si Jenny. Silang tanan pabor ni Jenny. Ano ba di ay nahibilin para na ako? I have to go. Taw-taw na ko din og may meeting pa ko. Here. Dawata, ana. Unsa man ni? Dawata lang. Tay, di na kinalan. May kwarta ko. I know. Pero gusto kong makatag. Wa ko kinibabuhat ni mo kaniya to, anak. Ang makatunol o kwarta. Dako na ko, tay. Kung may kaugalingon na negosyo, nga ako natukod tungod ni mo. That is not enough. Gamay ra kaayo ang maong negosyo, anak. May tulo ra siya kakananan sa nakanlain-lain lugar. Dili pa ka napaigo. Usa ka kalim, anak. Ang angay ni mo, mao. Ang mukupot og usa ka dakong korporasyon. And so, by the time nga magkagawas ka na niya din sa hospital, o hingpit ka ng mamaayo, gusto kong mubalik ka sa pag-eskwela. Usa, Take up business management. tay, tigong na ko aron nga mabalik sa pag-eskwela. O kinsa nag-ingon nga mubalik ka sa eskwelahan. You can have it online with tutor. Gusto kong magkakat-on ka sa pasikot-sikot sa negosyo, anak. Tay, Way laing manununod sa ako mga negosyo o katigayunan, kundi ikaw lang, Dave. Busag karon pa lang, kinahanglang makat-on ka na niini. tay. Kaganina pa kumibiya dito sa kwarto ni Dave. Nakabiya na tingali karon ang iyang amahan. Mata din nanay, nga igura siyang mudalikyat din ni ang amahan ni Dave. Mubalik na kukso sa kwarto. Kinahanglan niya na ako kanunay sa kiliran ni Dave aron makita niya nga andam ko mo serbisyo niya. Pero
Pero ang akong gi-applyan paingon sa laing nasod. Sao naman lang. Bahala na. Unya na nako kinihunahon-hunaon. Ang mahinungdanon nga makita ni Dave ang ako kasinsiro. Nga wa ko mo balik niya tungod lang sa iyang kwarta. Liliun na nako ang kwarto. Kontento na ako sa kukhitang kantay. Wala ko mga ndoy pa o mas nabaw pa ini. Ni apa di ay ang iyang amahan. Pangandoyon mo man, Odile. I am still giving you my company. Sooner, anak. Si Dave. Oh, kung mau ka na. Kadato na di unya ni Dave. I want you to have a happy and comfortable life, iyo. Uban sa babae nga matinudaanon ni mong nagmahal. And it's definitely not that woman na imong gikauban karon. Kung dili naman lang si Jenny, you need to find another one, son. Hinayon ko sa pagsira o balik ang pultana. Oh, shit. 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 Usa na unya ka milyonaryo si Dave. O si Jenny na unya ang makapahimo sa tanan. Kumawa man ko siya kinabuhi. Shit. Andam na ako mga upang dito na alang sa akong paglarga sa laing nasod. Muminustuhan na lang kasi man ang akong pag-start din sa Pilipinas. Sa Manila ko manukad aron. Makauban sa dako sila si Papa sa di pa ko mularga. Karon pa lang. Mingaw ug hawang nang akong gibati. Ay. Oh, kadiyot lang. Hi. Hi. So, hi rata ko to bin eh. Why, dali, dayon. Ay, dali, dayon. Thank you. Lingkod. Layo naman niya ko. Kung mularga ka na. Wala ko'y laing kapainan gikan sa opisina. Mangita kag imong mauyab nga seryosohon nimo aron may mamahimo ka onyang lingaw. If only it's that easy. Oh, anyway. Nahibaw na ba siya? Ha? Saon sa man? Si kinsa? Si Dave. Gisultihan mo na ba siya? Wa. Di na kilalang masayad siya. Tingali sa adlaw na sa akong paglarga. Mahadlok kang pugngan kaniya? O magpapugong kasap? Josh. I always hit you bullseye. Kung si Dave ang hisguran. Lucky bastard. Huy, kau ay. So, tana? Asa naman sa kunin mo, Dad, ah? Sa ospital. Iato tika. Maturi mo. Sa bata, kay ganina nga, human sa imong duty mo, adto ka. Namakakilagari, nga duty ka ba? Mamakakasab, sa dili mo pag-adto. Dili na. Kay? Kaya wala ko kinahanglanan dito. Daghan na kay sila dito. Naana si Amy. Naasa dito si nanay. May mga nurse pa. May doktor. Wala ko'y gamit dito. Daghan na sila. Pero, wa ka. Dili ikakuha ang akong presensya kung dili ko moadto. Gusto sab kong mag-isulti ni Amy. Unsa? Somehow, may sa usab ko sa nahitabo sa ilang parigtipon. And so,
I need to apologize. Anak, nakatuog naman yun ang imong anak diya sa sopa. Mula ka una ko ha. Mamalit ko sa mga kinahanglan mo ni mo din sa ospital. May nalanggani kay bisan pa man sa among pagdali-dali ganina. Nakahin mo pag-bit-bit og mga ilisan. Kadito kay ko, may convenience store man diya sa Atbang. Nay, ang akong cellphone. Naa diya sud sa drawer. Niyara diri ka. Kadata akong kuhaan. Dara ka. May gipaabot kang tawag? Nagwat ka sa tawag ni Berto? Ayaw ka pala ka. Dana to nagsulti nga siya na ko ni bahala dito samtang wa ka. Mao ba? Wala ka una ko. Nay, masin, anaman huwag di mo si Jenny. Ingna siya nga padadon og apple. Ay maghapit na lang ko. Dam sa fruit stand diya sa Atbang sa ospital. Ang t-shirt na lang, Nay. Ina si Jenny nga magpapalit ko bagong t-shirt. Dili ko ganahan ining isulob na ako ron. Limaot kayo. Naibaw na to siya sa akong ganahan nga iuran. Sige, akong ingnon kung manawag. Salamat, Nay. Giinitan ka? Sponge bath ka? Unya, ilisan ta ka or mabunawan ka? Pagsugan sa nako ang aircon ng kwarto. Ayun na. Unya na ako mag-ilis inikabot ni Jenny. Okay, sige. Sponge bath ang lang takadaan. Unya na lang. Karon na. Kahit tanaw na gud may mga lama pa sa dugo ang imong kamot. Wa ni matarong kagahapon og limpyo. Kadit ha, bason ako ang labakara. Unya, butangan ako og alcohol. Ganun mo pa man siya. Layo pa di kayo ang iyang gitrabahoan gikan din eh. Niya na ka, oh. Siya na bang orasa? Untop na alas 6. Sus, Be, amin na imo na akong, be. Pahiran na ako. Hinayon lang nako kay may bunog sa mad para baka. Nagsige siya glitli sa pultahan. Gusto ka mo tanaw salida? I-on ako ang TV. May daghang nindot ka salida. dili lang. Be, ang usa na sa kabahin ang akong pahiran sa imong liog. Si Jenny na ba ang miabot? Jane? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!